Lina! Sabaw. Bati kag naong bibi.
Lina. Kabaw. Asa magkabe? Asa kabe? Tindog na sila, ma. Na? Asa kabe? Kabaw. Sa kuno? Kadaog ka, murag di man kadaog. Maghinay-hinay, di man kakadaog. Gamay. Katurang gamay unta. Ako lang ay. Ato dito sa buhok ka. Naka? Sa di ka mauman na. Ginoo. Na. Kusog na. Kusog na ka? Asa magkabadong? Ano, pagkaabot na ko pa. Okay, sud sa bangag. Oh, very good. Wow! Clap your hands ha. Wow! Clap your hands. Ay, agbalon. Uy, agbalon niyo mo. Pa, kato? Hmm. Ah, ay, yaman may kuha siya. Sige na, makuha na ng balon. Oh, na na. Ah, Hmm. katula ko. Uy, gigamaya ra ana oy. Hmm. Sus, ginoo, ang sanina. Isa uwan ra oy. Usa ra wa naman. Wa na may bangag lain. Wan ra. Napa, oh, baby. Oh, unya igbalik. Inigbalik ra na. Ikaw, awan lang. Hmm. Ikaw. Hamang kaagi. Ile. Sus. Buta na oy. Uy, Kain na sa kabaw. nakakulat ko ang kamana. Tai. Oo. Dito tani kuha pa. Dito. Tura bangag. Angad. Hmm. Okay. Mana? Ta. Mana? Tana, dali na.